pagtintal kang Hesus. Busa atong isbutan karon kini tulo ka pangutanan. Una, unsa man gyud gustong ipasiugdan ni Satanas sa iyang tulo ka tentasyon. Ikaduha, nakakita ba gyud si Satanas og laing nahiangay panahon aron tintalon pag-usab si Hesus? Ug ikatulo, gigamit ba gihapon niya kini nga mga tentasyon karon? Aron matubag na, tanaw nato ang asoy ni Mateo bahin ining tulo ka tentasyon. Basahon nato ang Mateo 4:2-3. Gigutom siya pagayo, human magpuasa og 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Ang maninintal niabot, umiingon kaniya, kung ikaw, anak sa Diyos, himo ang tinapay, kining mga bato. Unsa man gyud iya gustong ipasiugda ani nga tentasyon? Aw nahibalo man gyud si Satanas nga si Jesus ang panganay anak ni Jehova. Pero gusto niya nga magduha-duha si Jesus ni anang importante nga pangatuuran. Kung ikaw, anak gyud sa Diyos, anong wala ang kaniyang pakanap? Sigurado ba gyud ka nga atimanon ka ni Jehova? Gusto ni Satanas na magduha-duha si Jesus o gusto ko niyang gamiton ni Jesus ang iyang posisyon para sa iyang kaugalingon. Pero nahibalo si Jesus nga tentasyon ni o huwag gyud siya magpailat. Pero ang pangutanan, di balik pa si Satanas aron gamiton ang maurang ihapon nga tentasyon kang Jesus? Aw dihang giaresto si Jesus, murag nakakita na og kahigayunan si Satanas. Miingon si Jesus nga makahangyo siya nga padalhan siya libo-libo ka anghel aron lumusod siya. Dili kahang nga gitintal na po siya ni Satanas adtong higayunan. O nahinumdum po dingaling wadto na siya sa estaka. Giyaga-yagaan siya sa mga magmamanto ug mga sundalo ug giingnan siya. Kung anak ka sa Dios, naog sa estaka. Ang ilang giingon halos parehas sa giingon ni Satanas. Pero nagpatintal ba si Jesus? Wala, kay misalig siya nga atimanon siya ni Jehova. Kumusta karon? Gigamit ba gihapon ni Satanas ang ingon anak nga tentasyon? Nagkinabuhita sa lisod ng mga panahon. Dili kanin hiangay panahon para kang Satanas. Panangitan, kung na natong pamilya o mga higala makaatubag o mga problema, matintal ba ta nga question kung makatiman ba yun si Jehova sa ilang mga panginahanglan? O maguna-una pa ta na kaya natong sulbaro ng ilang mga problema sa kaugalingon natong panikamo? O mas matintal ta sa paggamit sa atong mga pribilehiyo para sa atong gintaha? Karon, hisgutan nato ang ikaduhang tentasyon, Mateo 4:5-6. Unya kidala siya sa yawa sa malaang syudad, ug ipahimutang sa kinaibabang bahin sa paril sa templo, ug giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios. Ambak, kay kini na hisulat, suguon niya ang iyang mga anghel, ug ila kang sapnayon, aron ang imong tiil dili mabundak sa bato. Unsay punto dinhi? Mao ra gihapon. Gusto ni Satanas na magduha-duha si Jesus kung kinsa gyud siya. Kung anak gyud ka sa Dios, pamatuti, tanaw nato kung luwason ka ni Jehova. Gipabilhan man ka kaniya, luwason ka niya, kay kanay giingon sa salmo nga iyang himuon sa tinuod nga anak sa Dios. Nagpadala ba si Jesus ni anak nga tentasyon? Wala gyud. Pero gigamit magbalik ni Satanas ang maong tentasyon. Aw, murag nakakita na po ang yawa, ug laing higayon. Diha sa record sa Marcos 8:11, ang mga Pariseo nangabot ug nakiklantugi niya na nangayo kaniya ilhanan gikan sa langit aron sulayan siya. Pagpulang giayo ni Jesus ang tawo amang ug umol. Ug milagroso niya gipakaon ang kaping 4,000 ka tawo. Pero wala sila makontento ana. Gusto nila kuyaw kaayo nga ilhanan. Murag gusto nilang moambak si Jesus sa templo o unsa ba? Pangatub-i, kung kinsa ka, tanaw nato kung gimahal ba gyud ka ni Jehova. Karon, kanusa ka ta makaatubang og susamang tentasyon? Ang uban sa atong mga igsuon mubati tingali nga dili sila tapos sigugma kung sa ilang mga kaagi. Usahay mubati sila nga naginusada ug na-depress. Dili ka na nahiangay panahon para kang Satanas nga atakihon sila. Makahuna-huna tingali sila. Gimahal gyud ka ako ni Jehova, pililuhon paghagid ko para niya. Kana nga mga pagbati, mo'y hinungdan nga mihunong sa pag-alagad ng uban o mihimog dili kasulatan kong nga mga buhat ang mubati nga tuna sila'y bili. Arita sa ikatulong tentasyon, Mateo 4:8-9. Unya kilala siya sa yawa sa bukid nga talagsaon ang kahapon ug ipakita kaniya ang tanang kingharian sa kalibutan ug ang himaya niini ug iyang giingnan siya. Kining tanan akong ihatag kanimo kung muhapa ka ug musimba nako. Unsa may punto ni Satanas dinhi?
Ay napaghulat, maimo na ni Rod, di na ka kinahanglang mag-adto sa estata. Mas maayo ni akong tanyag kaysa kang Jehova. Pero wala gihapon mailan ni Satanas si Jesus. Gisuklan niya ang tentasyon. Pero nitagaw na si Satanas upang nagamita ang mga tentasyon. Ang asoy sa Juan 6:15, nagisgot og langit kahigayunan nga posibleng gigamit ni Satanas. Di ba gusto sa mga tao na diha-diha nga mahimong harin si Jesus? Dili ba tentasyon ni nga magtukod siya iyang gingharian ug dili na moagi grabeng kasakit? Okay, nahibalo si Jesus nga pugsog yun siya sa mga tao, bibiya siya. Nakaatubang mabuntag sa samong tentasyon karon. Malipay man tang muhimog mga sakripisyo sa pag-alagad kang Jehova, pero dihang makita nato ang mga nahimog sa uban ug ang ilang mga nabatunan, makapangutan na tingali ta. Dili ka bang sayang ang akong mga sakripisyo? Kinahanglan mo ginako ning himuon? Kasi pwede ra na akong dunganon ang pagpadato ug ang pag-alagad kang Jehova. So tulo kadag kong tentasyon. Sigurado pagid ka nga atimanon ka sa imong amahan. Gimahal o gipabilhan magyud ka ni Jehova. Ganong maghulat pa man ka sa bagong sistema. Mao nga ang pangutana, kano sa akahaka posibleng tintalo ni Satanas? Kano sa akahako niya tintalon? Importante ni, kay si Satanas mangita gid og higayon aron tintalon ta. Ang unang Pedro 5:8 nag-ingon nga ang yawa sa magliyod nga nagbulo nga naghitag matubo. Kung nakakita siya kahiangay panahon aron tintalon si Jesus, siguradong makakita po siya higayon aron tintalon ta. Usap-unsa may atong himuon. Sukla nato ang iyang mga tentasyon. Sa unsang paagi, sundugo nato ang gihimo ni Jesus. Unsa ganitong duha nga iyang gihimo? Una, si Jesus nahibalo nga ginatintal na siya. O ang ikaduha, nag-focus dahil siya kang Jehova. Kung makapainteres nga sa tanang tubag niya kang Satanas, iya yung gigamit ang ngalan ni Jehova. Ang ngalan ni Jehova, manalipod yun nato sa mga pag-atake ni Satanas. Usa niyang kitudloan ni Jesus ang iyang mga tinunan kung unsahong pagampo, ipasiugdan yun niya nga iapin natong kampo nga masuklan nato ang usa nga dautan. Mao nga miingon si Jesus nga gipailan niya sa mga tao ang ngalan ni Jehova. Ang Proverbio 18:10 nag-ingon nga ang ngalan ni Jehova mo'y ligong tore nga atong kadampan. Usa ang pag-ako kang Jehova paggamit sa iyang ngalan ug ang kanunay pagpamalandong sa kahulugan niini, makatabang nato dihang tintalon ta ni Satanas. Dihang makakita siya ni angay panahon aron tintalon ta. Ug unsa may resulta kung ato nang buhaton. Batik di ang hindot nga pasalig sa Salmo 44:5. Salmo 44:5. Pinaagi sa imong gahom, paatraso namo ang among mga kaaway. Sa imong ngalan, yatak-yatakan namo, kadtong mga bubato kanamo. Oo, si Satanas makakita gid og nahiangay panahon nga tintalon ang matag usa kanato. Pero kung mahitabo na, sundugon nato si Jesus. Ingon nato nga ginatintal na ta ni Satanas. Ug dayon mag-focus ta kang Jehova ug sa iyang ngalan. Kung ato lang himuon, makasalig ta sa giingon niini nga salmo nga ang ngalan ni Jehova mutabang nato nga paatrason o yatak-yatakan ang mga kaaway nga mubatok sa matag usa kanato ug sa organisasyon sa Dios.